Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Joel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Alida, magawas na kita din Sunod na ka na ko. Please. Ma'am, Kriminal. Kriminal ng imong giubanan. unsa? Malayo. Samtang may higayon ka pa. Ikyas nagikan dinhiyog. Pangayong panabang. Alang na kong naibilin dinhi. Oh, na. Doktor. Doktor. Lord. Ligawas ng doktor. O sino'y Eliseo day. Gikan sa kwarto ni Joan. Dok, kumusta na nga mo higala? O sa may sakit niya, Dok. Layo pa bang duola? Cyrus, Aw, sakto bitaw, day ila. Layo pa ba sa simbahan? Pero doon lang sa minteryo. doktor, Nataga na sa doktor og tambal ang inyong higala. Wala ka mo yangay kabalakan. May antibiotic na siyang gituman. Ala, uy, na-infected gina itong iyang sa maday. Oh. So may antibiotic na siya, Dok? Oh. 7 days, Dok, no? Oh. Taas na gina magtubag, Dok. Ay. Pero sige, Dok, kompleto naman kahang iyang tambal ni Joan. Kay kung wa pa, palitan to na ko siya sa lungsod. Uban ko, kung palit. Kuan. Taas gigag tubag firme, Dok. Ako na. Uman ko siya ihatod sa iyang klinika. Bagapit kong palit og tambal alang sa inyong higala. Lain ka bang isugo ka na ko? Juan, sigurado lang nga makabalik sa iyang klinika ang doktor. Matuman, senyor. Ako na. Makahimo ko sa pagpauli nga ako ra. Layo kining imong nahimutangan karon, doktor. Maglakaw ka pa og usa ka oras sa dili ka pa makaabot sa mga kabalayan.
Kaya rin ako. Nanad ko niya na. Pandili mahimong pasagdan ka na mo. Busa dali na. Gikuha ko ikaw gikan sa imong klinika. Busa ihatod ko sab ikaw og tarong balik dito. Daghang salamat sa pag-uban, Doktor. Eliseo, Si senyor. Dali na, doktor. kung buot mong mulili sa kahimtang sa inyong higala, dali. Ubanan ko kamo. Ngayon tong doktor day, uy, mura magkanang tulaling. Mura ti doktor nga, nagtando-tando ra. Sige, tando-tando sa akong gisulti. Dali na, say. Sundan na si Mikael sa lawak ni Joan. Di ako nasab. Wa kay buhian nga pong sa imong mga higala. Uy, Joan! Nausa ka man diha, uy! Pagpakaayo na! Kadali ba ni mo midaot, uy? Sa pila lang kaadlaw nga, nagigda ka din ni skama? Usa man itabo ni mo, uy? Feeling na ko, mura ka nang nabuyagan, yug ka ba? Tutuan lang ka takaday. Cyrus, may mo ba? Ayaw pagpinuang. Ila. Cyrus, Ano, mingaw ka na mo, mihila ka manggod. ayaw ko nindig biyahe. Haluay mo. Dadlok ko. Karon na lang ka mahadlok. Kaisog ni mo. Hadlok ba ni mo, ultimo, imong anino? Please. Sure ka? Pauban ka na mo din eh. Laka, kung ubanan ka, murag mait sa tikas bata ba? Kay, imurunta ng baho, day? Kabaho na ba ni mo, eh? Joan, gusto kang tabangan ka na mo sa pag-alsa paingon sa banyo? Wa magkakahilanti, Jo. Practice ligo, eh. Maayo kasi mong sakit ron. Pero, mupuli sa uni ang sinus. Sinuson kas kagalingon mong baho. Aribi. Paikapa ko. Gilantan ka, wa? Wa man di ay. Alibi, kaligo. Ayaw, Sabot ang baho. Grabe ka. Oh, Joan, ginoo ko. Mas may nitabo sa mong tuhod. Kalawang nilang imong samad. Duha ka dagkong samad, gamurag nabuslot. Pangit ko ninyo. tabangan ka na mo ka. Paingon sa man. Diyos ko! Saan man nila to ron, Mikael? Iki alsa sa tiil na pita. Unya, ako sa ibabaw nga bahin. Ako ni bahala niya. Nagkinahanglan ka tuod og kaligo. Oy, kakusgan sa imong Prince Charming day, oy. Kalabi ba magpakugusab, oy. Sana all, kugusan tayo ng banyo. Sir, dili na kini mao ang kalsada nga atong gisubay kaganina. Silensyo. Sir, nganong ni ata din hiagi. Misuot atas tagas ng mga kahoy. Hunong, paunaw nga kini sa kinan. Matuba na imong gusto. Diha ka na. Kinahanglan nga, magkapalayo ko gikan ini tawana. Kung mo, tinuod na gisulti sa babae ka ganina. Kriminal kini tawana. O karon, iyan akong gidaan ining kakawyan. Apan asa ko paingon. Ingon og sa managsama lang ang puro mas mga kahoy ni Napita. Huwag ko masayod kung asa ang daan. Paingon sa gawas, din sa lasang. Gawas lang itong daan nga gisubay sa sakyanan kaganina. Bana, mubalik ko sa akin.
lipaton ko na ang... Oh, ang buktot. Migawas siya gikan sa sakyanan. Dili, kinahanglang makapalayo ko gikan din eh.